sa kaawit. Sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong suwatampo. Ako si Tintin. Kining maong kaagi kini sa akong suod nga higala, nga taguon ta lang sa pangan nga Kim. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, sayo. Di gustong ika'y mawa dahil handa ako ibigin ka. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ang napadal sa iyang suwatampo karon, mao kaning sa kababaeng nga nagtago sa address sa barangay Tejero, Cebu City. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Tintin. Ako pa ni mo, no? Muuban ka na ako inigbalik na akong Manila. Ha? Mag-unsa man ko dito? Na ako'y kapasudlag trabaho ni mo dito, day. Dako-dako sa dukita, uy. Ha? Unsa man ang trabaho, aday? Ay, nalang kong pangutana, good. Mahibaw raon niya kay nag-abot na to dito. Huna-huna, unsa na ako, day, uy. Buisit ka dako, ha? Huwag kay ayo, mas may pang magbuhat ka. Ha? Mao ginipilmi ni mo isulti. Siguro kay laki maong gasalig ka. Naana sa di sila. Di gini sila maos mga silingan, uy. Ay, pabayaan nila, uy. Oy, unsaon? Ha? Ma! Pa! Ngano naman sad mo? Sa'yo pa ganis bunta, galalis na sad mo. Ay, unsaon ning imong amahan? Imbis mo tapang din sa bahay, numero 1 magpabadlong. Ha, gikapoy na ko aning kahimtanga liya. Lami na kay mong biyaan, oy. Ma! Biya, oy, biya! Pa, gusto na, anak. Good. Ay, Sige lang. Mularga ko sa Manila aron ako ikatabang din, he. magulsa mga dito. Naikapasulan nga trabaho akong amiga dito pa. O, unya anak, malayo ka di ay namuan eh. Ma, sige lang, good. Ako na sa nagyuna-huna pag-ayo. Kung parehas ng tanan nga, magpundo lang din isbay, wag itay mahimo. Ay, pasensya ka na, anak. Ikaw na hinuo nang nakasakripisyo aning kahimtanga. Wani kaso na ko, ma. Basta isaad lang yun ako, ha? Nga dili mo magbuwag ni Papa. Ug dili na sad mo mag-away. Kay isaad na ko ninyo, ma. Buhaton ko gid ang tanan or mahawas na mos kalisod. Nak. Imo na de kumbiyaan din eh. Archer, mahal ti ka. Pero mahal sa nako akong pamilya. Kung makapaabot ka na ako, mas maayo. Pero kung dili, wa ako'y mahimo. Ay, mahal kay Tikalia. O pag-amping baya dito ha. Magtawgan na ibaya kita ha. Maayo kay naka-decide kag yun nga mukuyog na ko dinis Manila, day. Day, bayaran lang yati kasi mong pagpahuam na ko kwarta, ha? Ay, sus, uy, ayaw na guna-una, uy. Ay, dali na. Magdali ta kay naghuwat ng ubang kauban nato. Tingaling malay ta. Ha? Sugod na dayon? Oh, mao na suluba day oh. Hunya ka ni, gamita sa ning akong heels. Parehas naman tingali tagsukod sa tiil. Day, kaseksi good ani. Dili lang ko, uy. Uy, day, ayaw pag inarti, uy. Kining among trabaho, wa ni magpasabot nga magpagamit kas mga laki. O, depende ra nimo, pero kanang butanga,
Adto na ninyo sa butan sa gawas. Wa nilabot ang handler na to, ana dinhi. Pero day, sultihan ti ka ha. Kasagaran kits mga babae dinhi, magpagamit kit sila. Kaya mo man dagkog igo. Day, dili na ko kaya man, uy. Dili na ka makabalibad, uy. Wag ako'y kaila dinhi. Kita ka ng ubang mga babae? Kasagaran anak nila na anay mga negosyo, na isakyanan. Ang uban gani na sa kondo. Amo ang panitan awa. Grabe among maintenance ani. Unya ikaw, gwapa naman kang daan. Mas mo enhance pag yun ka, day. Day, Suwayi lang good. Mo escort ra gyud ka. Unya kung naga ni mga yug number nimo, unya makikita nimo sa gawas o depende ra gyud unya na nimo kung magpagamit ka nila. Ay, sige na, uy, pag-ilis na diha kay anugon kang oras. Basig maka-timing kag big time rong gabi una. day. I am Henry. And you are? Lia po. First time? Can I have your number? Uy, unsa man ni? Pasalamat na ko sa imong pagluwas na ako ng gabi una. Uy, waro to uy. Di na kinahanglan mo hatag pa kaani. Dawata na lang guna, good. Gituyo na nakong palit para nimo. Gamay na kayo ng butanga kumpara sa imong pagluwas akong kinabuhi. Salamat aniya. You're welcome. Ako di si Kim. Ikaw? Ari. Hoy, day. Sige na lagi mo kuyog anang Harry. Kamu na? Ganahan ko niya, day. Pero, wa man siya manguyab na ko. Ay, mao ba? May pagka-hard to get ng tawhana? Dili sad ko kaingon, day. Tanaw na ko, no. Ubos lang gid kayo yung tanaw niya sa iyang kagalingon. Maong dili siya ka-dare panguyab na ko. Hinoon sad. Kay dili tuod siya magsigig kuyog-kuyog po nimo no kung wa siya na feel para nimo, di ba? Sir, direct mong deal, sir. Thank you. Harry, ako na. Ha? Pero, Pila tanan? Fruit shake, oh. Sige na, good. Dawata na. ay, Sorry, ha. anong nagsorry man ka? Ako gani angay magsuri nimo kay bisag karinderya man lang kuwang akong kwarta para ibayad sa tong gikaon. Maong ikaw nalay mo inibayad? Ayaw na gutugo na una, ah. Ako ba'y nang-invite ni mo? Usa pa sad, wati ka gi-invite para ikaw mo'y mubayad sa tong gikaon. Gusto lang gud kong magkuyog ta. Kim, nganong ako man? Sa kadagang lalaki sa eskwelahan, mga gwapo, may kaya pag yun parehas nimo, pero dini kag yun ako. O ganong dili man ikaw. Lahi ka sa uban, Harry. Abi ni mo, ang uban, mataha gyud ako tinuod lang. Kay kuno, dato mi. Pero ako, gusto ko malingaw sa akong life nga ang pag-ilas mga tao na ako din sa eskwelahan. Simple lang ko. Dili man ko arte nga pagkababae, Harry ba? Hibong gani ko nimo nga nung hangtod karon. Wa pagyapon ka manghuyab nako. Bisag giun sa na nako try akong self nga magpaubos og maayo para di ka lang gyud mataha nako. Kim,
Maudi ay gadi ka magpakuha ako sa iyong eskwelahan. Kaya naade ka gikabuangan ng lalaki. Pa! Buwag ina, Kim, ha? Buwag ina. Di ko musugot nga mamunit kang sama to. Ug sugod ugma, si Mark na ma'imukuha ni mo sa eskwelahan. Pero pawa ko'y gusto ni Mark. Nahibaw ka ng daan. Nga nag-graduate di mo, si Mark ang pwede ni mo minyuan. Pa, dili ko. Wa ko'y love niya. Ayaw pagsubak. Anak ka. Ug ang imong kaugmaon ay akong kitanaw. Sapat ka. Pa! Niya na si Mark ug si Papa. Harry, sa sunod na lang ha. Sige, Kim. Nakasabot ako. Nahibaw kong nalailagit si Harry na ako. Hi, Kim. Mama ulit na ta. Di ba giingnan tabag ka? Nga buwag itutuhan na. Ganun kahit ka magluko. Palab na ko si Harry. Kung maura, kinahanglan nga planuhon na to ang kasal ni Mark sa labing madaling panahon. Pusto na naman nga mosupak yung karako. Pa! Dili mahimo. Kinahanglan malayas ko dili sa amo. Dili ko gusto nga mahigot kong Mark. Maginahinay kong impakis sa akong mga butang. Oh, Kim? Harry! Kim? Arina ko ni Bobby. Dili ko gusto nga makasal ko ni Mark. O ako'y gusto niya. Usa? Pila na kabuhan nga nakadinitipon ako, Kim. Unsa man, wa pa ka puli nga sige lang itlog mo atong sudan? Okay rin ako. Basta na lang kapirmi sa kong kiliran. Ngano, hapit na kagipulaan og buhi na ko. Kim, layo ra niya sa imong kinabuhi nga tinud anay. Dili deserve ni nimo. Ako ning choice, Harry. Og wa ko magmahay nga ikaw mo akong gipili. Kim. Ano man ko? Munong kong nalipong. Wala ba si Harry dinida ka di trabaho? Nilawam kita kong pananaw. Asa ko? Ay, salamat. Di mata ka rin kita. Salamat itaon. Nagkamata ka na cute. Anak, gidaka hindi ninyari. Uman kaya makita nga nagkuyapan. Pa si Harry. Gusto ko makakita niya. Na, Kim. I-relax lang una ang imong kaugalingon. Kinahanglan pa kang mupahuway. Nasobrahan kas kakapoy. Pahuway una, anak. Pa, dili. Gusto ko makakita ni Harry. Pa, please, patawag ako niya. Ay, anak. I-relax yung mong kaugalingon, ha? Kaya doon ako isulti mo. Anak, pagkaugmaan ng gikan ka na ospital, ipusil si Hari sa iyang pagpauli. Ug among nahibawan nga, ang taong nagpusil niya, mao katong tao nga gusto mo among among ni mo,
sa diyang giluwas ka diya. Madili! Dili pa! Igo na. Anak, dili makaayo sa imong baby. Usa ba? Mapdos ka, Kim. Kinuo ko! Ay! Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatas. So kada to hitabua, nag-focus na lang si Kim sa iyang baby. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Handu mana. So sa ka. Jane, nganong niamtad ni? Abi mo na ko nga, unya na ta ni buhaton kung magkasal na ta. Nausab na ko na una, Travis. Jane, love, naibaw ka kita. Nataas kay kong respeto sa imong pagkababay. Uwa mo ko na gusto ni mo ining butang nga ba? Taas kong respeto ni mo. O naibaw kit ka nga, girespeto na ko ang imong mga desisyon. Travis, love kaayo ka. Love, sakit ka, Jane. Travis. Travis, taon-taon rin yung mong jeans, ha? High school pa tayo, kamo na? O bay, o wag ginausap sa kong gugma para niya. Maurag gyapon. Mga lagi, walang sa atong batch, babe. Yung relasyon na yun ang pabilang ligo na. Kasala mo, Arab, sure rin ba? Gaplano na bitaw ko bay nga mag-propose. Nangita pa lang kong timing. Sa iyo ko na ako nakatug gabi eh. Oh, asam itong akong cellphone? Oh, naray dapit sa kong ulan. Uy, napawang mo din akong cellphone. I-charge na ako, be. Kaya pasig na-text ni Jane. Daan ba ko? Nag-text gid siya. Gabi ipam din eh. Travis, thank you sa tanan nga imong nabuhat para nako. Sud sa 9 years. Busog kay ko sa imong efforts ug pag-love nako. Sorry nga makigbuwag ko nimo. Oh. Makakita pagkaglaing babae nga mulapaw nako. Amping permi. Nganong mutik sa sama ini? Nga okay pa magani mi na itong niyagi sa mana. Tawagan ako. Ang amida. Ibinuangan makakuni ni Jane. Adoon ako sa ila. Karuhon ko na eh. Wala si Jane diri, Travis. Nilarga na gabi. Unsa yung nalargat ito? Nilarga sa gawas. Tito, ayaw pa binuang. Huwag mo binuwag ni mo, Travis. Nilarga siya, kuyog siya ng ate. Anong huwag siya nisulti na ko ani, Tito? Talita ko na ni. I'm sorry, Travis. Kung nabuhat magkinis sa akong anak.
I'm sure she has reasons. Tito, Kalita ko na ba eh. Okay ba kay mga to? Kaya nagplano na ka mo propose niya? sakit kayang gihimo bay. Kanibiya sa litson ako nga. Wagit magpahibaw. Sayunan lang siya sa mong gibati. Isayunan lang siya ako. Bay, Grabe bay. Wa man ko nagkuwang niya itaw ay. Ihatag manutan ako ang tanan niya. Nganong nahimo maniniyan ako. bay, ito, sir bay ha? Sir bay ha? Pinakabutilya namin ginom na. Sunto na bay. Gusto kong maghubog og bayo bay. Hangtod nga maglisod ako mata sa kahubog. Bay, Travis. Pinuusan magtaon ka, uy. Pila na kabuan sukad nga, nagbuwag mo Travis. Pero ang karon, huwag yung ka makamove on. Tawag nga yung kaugulingon, uy. Di ka makasabot ako bay. Wa ka sa kong sitwasyon. Ila ka tuig mi nagkuyog. Unya, nibiya lang siya kalit na ko. Ngawa mo pahibaw. Dili ka na ako siya makontak dito kay i-deactivate niyang tanan niyang social media accounts. Murad akong mabuang bay. Bay. Nakasabot ko nga nasakitan juga. Pero, ati ba na sa mo kaugulingon, uy. No, tara mo ako, ang tsuran mo, tangi ka buhok. Huwag ka maka-shape siya ang buhok. Wala ko'y ganang matiman sa kong galingon bay. Bay, iba pagkawas paglaom, ha? Babae na na. Sa sugot ka lang, ha? Ikaw magbukmuk din, eh. Siya naglipay-lipay kung asam siya karon. Oh. Bay. Nakita ka lang sa bado na. Ngayon agad. Di ba nagbalik yung kagulingon? Bay. Ay, salamat in taon nga nigawas yung kasubay. After pila kabuan. Nakarealize na ko sa imong sulti bay. O salamat ha nga. Naagit ka permi kung pinanglan ko ni. Anytime, bay. Don't you worry. Pero nalipat ko sa nakita, di ba, bay? Oh, wala. Oh. Naraba ko yung ipaapa sa chicks. Basig mo click, mani. Buta ni, niya, gwapa. Kung taon mapas to. Oh, dalay. Ay, yan na. Yan, bega. Oh. Dali. Bay, muna kong friend. Si Jana. Jana, si Bay Travis. Hi. Nice meeting you. Nice meeting you too. Jana, kung manguyab ko ni mo, nabuhay chance? Travis, ang tinuod. Nagwatag yung kunin mo nga imo kong panguyaban. Ha? Maong o. Gisugot na tika. Yes! Yes! Thank you, Diana. Salamat kayo. Abi do bay. Nalipay ko ni Bro bay kay finally nakita ang kang babae nga suwak si mong paglasa. Butan si Diana, bay. Huwag higay kasaway niya. Oh, uy. Wagod. Magtulong mo katuig. So meaning nakauyon juga niya, di ba? Bay, di ba ako kang nasa si Jenny sa Pinas? Labot na bay? Sure ka, bay? O lagi, wala na akong balita bay. Kailangan mo na anak si Jen. Oh, unsa?
Di ko mahimutang ani. Kailangan mo adto ko sa ila. Gusto kong magsulti, mi. Deserve niya po na ko ang iyang explanation. Bisag wa na, mi. Mao pang nakibuwag siya na ko kay naada di siya ilain. Travis, wa din hi si Jane. Tita, di ko to. Nay nakakita niya nga naabot na siya din eh. Please, gusto na kong magigsulti niya, tita. Mami la! Maluoy mo. Si Mami! Apo, later na lang ha. Nagpadoktor pa man si Mami nimo. Dili day kaganahan nga maayo si Mami nimo. Tita, mao ba ning anak ni Jane? Kinsay ang amahan ani? Travis, Tita, please. Sultihi ko. siya si Jack. Mo 3 years old na ning bataa karon. Unsa? Travis, sultihan na lang tikas tinuod. Kung unsa may naa si mong huna-huna ron, maunay tubag sa imong mga pangutana. Ato ba, tita? Anak ko ning bata. Oh, Kinuha ko. Ngayong gitago ba ni China ko? Naibaw manuta siya nga dili na ko siya pasaktan. dunay sakit ang akong anak, Travis. Duna siya cancer. Unsa? Sa siya ospital, haro, tita. Gusto ko mabusita niya. Travis, pagkaibaw niya nga mapto siya sa iyong anak. Nihunong siya siyang treatment, Travis. Tungod kay mas gipilit niya nga muhion ang inyong anak. Dili inunta niyo yun. Pero maoy niya gusto nga pagkatawhon yun ang inyong anak. Dili na ko may patsin yung pag-antos ng uwa ko. Basta mapagkatao lang niya nga mong anak. Mahal kayo kay Jane. Pero dili siya gusto nga may baho ka sa iyang kahintang. Tungod kay dili siya gusto nga mag-uul ka. Tito, mabalik na ko din niya. Mamawi ko niya sa akong mga pagkong. Nasa ko'y lakton. Nakasabot ko, Travis. Kung maoy mo desisyon na makibuwag ka na ako, okay ra. Girespeto na ako kung unsa may mo desisyon. Salamat, Gianna. O salamat sa tanan. Na-realize lang ako nga mahal pa dahil gihapon ako si Jane. Hangtod ka ron. O nagkinahanglan kay siya ako. Okay ra. Pag-ayo-ayo og salamat sa tanan. Jane? Jane, salamat kinimata ka na. Travis. Sorry, gitakot ako ni mo. Ayun ako na nga. Nakasabot ko ni mo.
mo ginamawa pa. Magpakaayo biya, ha? Dagan pa kong plano para sa atong pamilya. Magpakaayo biya, yun. Di ka pasagdan. Huwag ka mag-inusara ron. Ni ang imong pamilya. Ni ako, Jane. Wait lang. Travis, nahadlok ko. Nahadlok sa Huwag ko mahadlok. Nga mamatay ko. Nahadlok kong dili na tamo ikaw pati sa aka. Jane, ayaw pagsultihan na. Ni ako. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Travis, si Zach, sabay na quiet. Pwede ka nung inita. Uya, dili mo nung tambal. Saan dito? Mas mayo siguro nga agton usan ni mo inyong anak. Ako ni bahala ni Jade. Jane, mubalik ko, ha? Love kita ka. Love sa kayo tamo sa Travis. Zach, nak. Ay, kabala ka, ha? Maulit na to si Mami din, soon. I want to see Mommy! I want to see Mommy! Nak, maulit na lagi siya. Travis! Nanawag si Tito Nemo. Wa na si Jade. Onsa? Kita? Dili. Dili na tinuod, tita. Dili. You call me out upon the wall, my feet may fail. I find you in the mist. Bisag sakit kayo para na. Pero ako na lang yun na nga okay na lang sana. At least, makapahuway na si Jane og daro. O di na siya mag-anto sa niya sakit. Sa pagkakaroon, focus ko sa akong pagpadako sa akong anak. Dili na ko to, ug daghang salamat, RMN. Sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaawit. Ako si Tristan. Sa dili man ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kahit isang sakit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon, mo kining usa ka lalaki nga taga Bohol. Ang ato man tatampo nagdasangan nga Tristan. Ina, babe, dugay-dugay na magkita, no? Mag-ipon na ta? Ha? Mag-ipon na ta? Oo. Oh. Nganong, murag, nakurat man ka, ha? Di pa ka andam? Tristan, kuan. Dili pa yung kuandam. Basin og mumaptos ko. Nganong mabala ka man ka? Dili imti ka pasagdan.
Bisan og mumabdos ka, dili ko mubiya ni mo, ina. O gusto na pud kong magkaanak. Please, babe. Gusto na ko nga nanatiliwat. Oh, sige. Nak, nahusda na og tambal si Papa nimo. Sige lang, ma. Magpadako, ma, ha? Mag-withdraw para ba ko? Sige, nak. Aw, kung mahimo, karon na lang ka magpada, ha? Kay naaman ko sa gawas. Para mausaran ako og kuha ba? Uma, sige. Mo-text raw niya ko nimo, ha? Bye, ma. Amping mo diha. Aso mo itong pitakan ni Ina ba? Ato lang una ko magkuha kwarta. Sakto na siguro ni para mo'y akong ipada ni Mama. Unsa man yung gipasok ni Ina sa impitaka? Pills? Nag-pills siya? Babe, human ako kaliko. Ngano nagkupot ka sa akong... Unsa ni? Tristan, Unsa ni? Nganong nag-pills ka? Ha? babe. Babe, sorry. Sorry? Ina, abi ba na ako nagkasinabot ta? Abi na kung okay na nimo nga magkaanak ta. Nag-pills de ka? Tristan, dili palagi ko andam. Wa pa ko matagbaw sa akong pagkabatanon, uy. Og dili pa ko gusto mahigot tungod lang kay nag-atiman ko sa akong anak. Ako maon na istorya, Ina. Mas maayo pag magbuwag na lang ta. Tristan, Unsa man? Ingon anay ra ta? Uyab-uyab ra ta kutob? Ha? Kadus apam di kang gusto mo settle down, Ina. sorry, Tristan. Sige. Musugot ako. Undangon na lang na ako ang pag-pills. Dili lang kamawa na ako, Tristan. Babe. Mabdos na ko. Mabdos ka? Amahan ako? Yes! Congrats, Brad! May liwat na gig ka na. Abi ni mo, Brad, dili pa ibitaw kay ko. Samot na ganahan kong trabaho ini. Uy. Nganong nawag mo ni Vivian? Ha? Vivian? Ang amiga ni Ina? Oh, Brad. Hello? Vivian? Tristan, naka-importanteng isulti nimo. Dili gid ako gusto manghilabot pero murag dili na magyud ni maayo good ang nahuna-hunaan ni Ina. Dili sad pwede nga dili ka makaibaw. Unsa man na, ha? Unsa may problema? Tristan, nagplano si Ina nga ipakuha ang iyang gimapdos. Unsa? Mauna, wa ko'y gusto aning bataa, Tristan. Naunsa naman taong ka, Ina? Kung wa kay gusto sa bata, ayaw ipaguha. Bahala na og inig panganak ni mo, mabuwag ta. Wala ilabot sa bata. Basta pagkatawha lang ang akong anak. Tristan. Maayo kay nabunyagan na yun akong apo. Pagkagwapo. Siyempre, liwat man ako. Sa uy, di rin na naliwat ako eh. Tanawal ko ng ilong mo, o ang mata na, baliwat ka na. Nag-ilog ba ya po, gaso ng liwat nga.
Klaro man nga, diri na ako, ma, pa. Tristan, mag-istorya ko nimo. Sige, diri lang sa ina mo ang bata, ha? Istorya na mo. Oh, unsa man na? Mo, pauli ko sa Cebu. Ato na ko mupuyo for good. Unsa? Unsa? Unya yung anak. Iyang biyaan o iyang dadon, ha? Biyaan niya. Ako ra kuno'y bahala sa mong anak. Agabiya sa dana, oy. Unsa man na siyang klase ang pagkainahan, oy. Unsa may rason niya nga niuli man siya sa Cebu? Okay ba, pre? Bahala na. Ang importante nga, naanak ko ang bata. Og dili kong sugot ng malayo na ko ang akong anak. Tuwa nang imong mga classmates, anak mo. Ako na, sud na. Kipa, I love you, Papa. I love you, anak. Babe, ha? Mag-behave ka para nakay something ni Papa inig uli, okay? Okay, pa. Halos ko, Papi. Papa. Brad, yatago niya ni sa akong kinugos, oh. Oh, salamat, Brad, ha? Kaway sa pa yan, Brad. Wa man to dang iyang inahan, Brad, nga nagdako siya. Pero daghan masad mo nga nagmahal niya. Siyempre. Mura na sa gud. Ug akong anak na agud. Oh, uy. Kinsa man eh? Tubaga sana. Hello? Tristan? Ina? Oh, sorry kung karon pa ko nagparamdam, ha? O, unsa may tuyo nimo? Kuan, manglarga man gud sila si Mama. O gusto nila nga, sa dili pa sila manglarga, makakita sila silang apo. O, unsa may gusto nimong mahitabo? Huwa man ako si Dodong og bisag usa lang kasi mana. Pero ako ra dayong iuli. Promise, dili siya magdugay din eh. Please, Tristan. Karon na gyud kumuhangyo di mo bahin sa bata. Sige. Pero, kuha asid ni. Dili ko pa. Anak, kadiyot raman ka dito. O, naasad sila si lolo ug lola nimo dito, nak. Anak, naamansad ko ba? Sige na, palitan di ka og daghang toys dito. Dili ko nimo. Nak. Karon na ni, ha? Ayaw ka bala ka. Pantante kag daghan kay nga toys inigbalik nimo. Unya, human, manglaag na yun ta. Okay? Palitag ice cream. Basta, tanang gusto nimo. Palito na to. Okay? Promise? Promise, nak. Kumusta man ang bata diha? Okay naman. Ina? Unsa mo ka? Hubog ka? Ay, nakainom raw og gamay god. Nagdespedida man may para lang magpapa. Unya ang bata? Ay, sila rin bahala to eh. Ay, sige na eh, kay tagay pa ko. Bye. Ina, ang bata! Hello? Hello? Pila na katuig ang nilabay.
Pero wa nagyapon siya mausap. Di sa siguro nila pasagdan ang bata. Ay, gimingaw na kong dudong na. Pero gamay pag-antos lang. Sunod adlaw, mauli na si Dodong. Karon na gid mauli si Dodong. Pero wa pa man manawag si Ina. Oh, salamat. Hello, Ina? Unsa man? Hapit na mo? Kay musugat ko sa pier. Oo, Tristan. Sige. Mugi ka na ko. Bye. Nganong muram kog gikulbaan? Excited lang gid kayo kung mauli na si Dodong. Excited na sagay kung ihatag niya ang mga pinalit na kong duwaan. Tuwara si Ina. Ina! Ina! Oh! Hain mas, Dodong. Tristan. Sorry. Unsay sorry? Wa na ang atong anak. Unsa? Nabuo na pa ka, Ina? Ha? Kaugalingon ni mong anak? Imong binawangan og ingon anak, ha? Ayaw pa kumidya ingon anak, ha? Wa ko magkumidya, Tristan. Nahubog magkukog maayo og way nakabantay nga nidaga just gawa sa gate. Asa? Og naligsan siya. Asa siya? Asa si Dodong? Asa nga akong anak? Asa? Gisod na og kahon pa ingon din eh. Asa? Unsa imong gibuhat sa akong anak? Unsa? Nak, ganong kibiyaan man mo si Papa, dong. Daghan pa ba no takit sabot, di ba? Mag-unsa naman ko gawa na ka. Wa ba lang ka mag-istorya, dong. Wa ba lang ka madamit ako. Bisag nag-akus malang utak tika sa katapusan higayon. Mahal ka ni Papa, anak. Mahal kayo, tika. Bukas ko nawa man ako ng akong anak. Pero dili siya mawa sa akong kasing-kasing. Dili na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Tristan, nga taga Bohol, uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, kahit isang saglit.
Mangong kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanal. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakabi. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa usakawit care of RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Handumanan sa Ano pa daw siyang suwakampo karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Barangay Cacao, Hilungos, Leyte. Ang ato matatampo nagdasangan nga Venancio. Father Noli, kumusta? Oy, ay ko tawag father, oy. Bedyos to ni. Di pa taon ko pare. Sabi na pa doon kung mahuman ka eskwela. Sa pagkapari, yun na. Di ba pare yun ka? Ambot ba eh? Ay, di naman ko ganahan mo pa dahil pag-eskwela sa pagkapare, oy. Ha? Ano man? Dilaay man ko ba, oy. Ganahan kong eskwela o laing kurso. Oh, mababay? Tony! Oy, Perky! Ikaw ko na eh! Kumusta? Kaya, gwapang hapon. May kay, nasuroy ka na sa amo? Oo. Ay, hibaw naman ka na ako. Kung asang fiesta, musuroy mangyud ko aron malingaw. Oy, lila na ba sa kong amigo? Pariuno ni si Bainoli. Bay, si Virgie. Hi, Jay. Hello? Pwede ko mangayos sa imong number, Jay? Sure. Unsay dili na kamo balik sa seminaryo. Mao na ma. Di na ko pa dahil pagkapare. Uy, og nga naman ko no. Ma, gilaay man ko eh. Nga mukuha lang kog laing kurso mo eh. O niya, asa man kamo eskwela? Dire na sa ato ma. Mukuha lang kog laing kurso. Ay na, bahala na kasi mong kinabuhi, oy. Balhin og eskwelahan. Ay, salamat nga, Sabador. O may klase. Akong tawagan si Virgie. Ikaw din ni Nol? Ako yung taon, G. Kumusta naman ka? Okay ra. Ikaw, kumusta? Ay, dili ko okay. Ha? Nga naman? Nga di man ka okay? Ang ikaw man ang niapirmi sa kong nahuna. Sure, kay ka, oy. Tinuog ito? Sukad nga nagkaila ta. Di na kamawa sa kong nahuna. Ikaw ba? Di ka angay nga magpari, oy. Ka-chick boy ka. Bibitaw ko ganahan magpari. Unsa? Nga naman? Ay, wala ko'y gana magpari ay. Tungod ni mo. Unsa? Ugma, G ba? Magkita ta ha? Nga naman? Walang, ganahan lang ko makikita ni mo. Istorya lang gud ta. O sige. Asa man ta magkita? Salamat, G, nga nakikita ka na ako. Ambot ba, oy? Anong nisugot man sab ko nga makikita ni mo? Basta parehas tag feeling. Ha? Bitaw, ang tinood, G, ganahan kay ko ni mo. G, I love you. Oh, Noli? Sukad masukad, karon pa kumubatig sa maini. O ginaot nga, di ko ni mo pakyason. Bitaw, Nol. Mutugan ako ni mo sa tinuod. Ganahan sab ko ni mo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O, Noli. Gisugot na ka na ko. Salamat kay G. Kung ako niyong panto sa dugay. Salamat kayo. Virgie. Virgie.
Sobra. Salamat kaya. Ngawa ka magdodo sa pagtugyan nimo sa imong pagkapapay. Nga nung magpakahi-kahi pa man sa ko. Nga love man di ka. Salamat, Chi. I love you. I love you too, Nolly. Unsa? Mabdos ka? O, Nolly. Unya, unsaan man na ron? Unsay saon? Siyempre, ginahalan ka manubag sa imong kibuhat na ako. Ang man sabog imo kong pasagdan. Saan man ini ron nga? Nag-eskwela para ba ko? Unsa may palabiyon nimo? Ang imong pag-eskwela? O ang atong umaabot nga anak? Oh, Virgie. Unsa? Nakapamabdos ka? Oo, ma. Ay, pastilan, gindi mong tawhana ka. Unya, unsaon man na ron? Muundang na lang ko sa akong pag-eskwela, ma, kay magminyo na lang ko. Ay, naunsa ka naman in town, Noli, oy! Tabangin na lang gugo ninyo, nga makasal ni si Virgie. Ang angusag inyo kong pasagdan. Anak ba'y ako ninyo? Ay, nahala, sige. Mga tubang tas mga ginikanan sa babae aron makasal mo. Wa ka ba magmahay uban ako? Nga nung magmahay man ko. Nga love taman ka. Salamat, G. Sige lang. Maningkamot kong mabuhi di ka. Huwag ang umaabot na tong anak. Oh, unsaon man na ron? Unsa may pagkaon mo sa imo pamilya nga wa man ka makakitag trabaho, ha? Mananggot na lang ko, ma. Unsa? Unsa mananggot? Wa mo ko'y trabaho nga masudlan. Mau mananggot na lang ko, aron mi mabuhi. Ay, paita biyain taon ni mo nuli, uy. Kung di pa dayon pa kag-eskwela sa pagkapare, humanaon ta ka karon. Maay na lang gugug basula, god. Kung saan nga di magyug ko ganahan magpare, god. Okay, nagtuman ka magisi mong gusto, hala sige. Pananggot do, aron mabuhi mo. Ha? Imo kong patunog Manila? O, dong. Trabaho na lang sa Manila. Aron makatigom ta o makatukod ta og pay. Kinagkadaghan ang atong anak, dong. Lisod kaayo ko ng imurang pagpananggot ang atong saligan. Kinsa may mutabang na ako dito day nga makatrabaho ko sa Manila? Ang akong igagaw nga si Carlo. Mubalik man siya sa Manila. Nagkinahanglan ko na og tawo ang iyang gitrabahuan. Ako kang patabangan niya. O sige day, ang makatukod dagbay. Salamat yung taon nga nakatrabaho na ko din sa Manila. Inigsuldo na ako. Magpadaday ko sa akong pamilya. Kumusta naman ka, day? Okay na, dong. Salamat tayo sa kwarta nga magipadaha, dong. Kada suldo na ako, day. Magpadagi ko kwarta ni mo, ha? Aram makatukod tagbay. Sige, dong. Kaya ako na bahala nga mo budget sa kwarta. Amping diha, dong, ha? Ikaw sa day, ha? Amping diha. Ang mga bata, ha? Ayaw pasagdi. O, dong. Unsa, day? Atop na lang kuwang sa gipatukod ni mga bay? O, dong. Atop na lang yun ang kuwang. Uy, mao ba? Mapurma na yun ang atong bahay. O sige, sige. Magpadako ni mong kwarta, ha? Aron mahuman na gyud ang gipatukod ni mga bay. Kumusta naman kang bahay nga among gipatukod? May tag na human na, eh. Uy, si mama maning nanawag. Hello, ma! Kumusta naman ka diha? Okay na, ma. Gimingaw ko sa akong pamilya, ma. Pero antos lang. Pauli karon dayon din his ato, Noli. Ha? Kaya nga naman, ma. Ang imong asawa, gisurikbot sa ulit taong guwang nga si Brian. Oh, unsa? Noli, niamang gud ka. Nakalitan ka sa akong pagabot? Ha? Uwa ka manggod, magpahibaw nga mauli ka. Aron makabantay ka sa imong gibuhat din, eh. Naunsa ko? Naibaw ko. Nga may gikabuangan ka din, eh. Unsa?
lalaki nga kauban si mama din eh. Mag-inom sila, unya, ani matubo. Unya ka ron. Ha? Mulimod ka pa yun nga wa ka magbinuan ako? Ha? Ay! Ang kulo na ko! Nagpakabuang ko ni Brian! Sabahis ka? Anong imo ning gibuhat ako? Masarisahan ako nimo! Sorry, Noli! Natinta lang ko! Usahan ang God, layo kay kanako! Tungod ba kay nalayo ko nimo? Nakahimo ka na sa magluid na ako? Ha? Okay mo ning gibuhat. Kay nagugaw-gaw ka man sa ato kaming yun. Pasaylo ako nga makigbuhat ko nimo og dadon ko ang ato mga anak! Sige! Sige! Dada! Kay mukuyog sab ko ni Brian! Kay mabdos na ko og duha ka buwan sa among anak! Usa! Huwag manginaot ko nga dilit minimo ikiha! Ay, kabalaka! Dili ko mag-iabot ninyo! Ihatag na ko ang imong kalipay! Name I want to know you understand. Nagbuwagit si Noli o si Virgie. Kay si Virgie, ni Kuyog na magyud ni Brian, nga mo'y amahan si Mabdos. Dinilang kutob, ug salamat sa pagtagad ni akong tambo. More power sa Arimen.